You're still listening sa atong Bisdak Tambayan na Radyo FM kung asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of internet radio, the one and only, simply the best. Bisdak Tambayan na Radyo FM. Ang radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Maganda din eh. Bisdak Tambayan Radio FM. Ang radio station mo. Si Kitoy, gustong musulod sa nightclub. Apan bawal ang mag-short. Nagkanayon ang guard. Sorry sir, bawal na ba ang mag-short? Sulod nga yung dancer nga naghubo. Ako pa kaha nga nag-short. Pre, imo ning kiro. O pre, bago na ko nang napalit ng iro Mamaak na. Unsa man di ay, nabda iro manumbag. What radio FM you're listening? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. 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 Woy, standby. Dili mangitag away. Woy, standby. Kalinaw among kalipay. Sa akong pag-istambay sa syudad sa Dumaguete, mudugtog mo kanta mong gitara, mutaroto taron makikigala. Sa akong paglatagaw, mukaon og singkong lugaw, dili manggod ambisyoso, nga mangita pa og adobo. Woy, standby, dili mangita gaway. Woy, standby, kalinaw among kalipay. Woy, standby, sayaw aron way maman. Woy, standby, amon si kaway-kaway. Sa akong pag-istabay, diri sa dalan ilang agian, sila kong gikatawan, kay kuno walay giiskalahan. Sa akong kalaagan, sa silingan mapuntagan, tabagan galing sa ginikanan, pero ang bisyo maui matuman. Woy, standby, dili mangitag away. Woy, standby, kalinaw among kalipay. Woy, standby, sayaw ang way maman. Woy, standby, kamon si kaway-kaway. Apan nganong ano ka, kini ang palad ko. Wala lang sila masayo sa akong kalisod. Kinabuhin istapay, itawon makalay. Kinabuhin istapay, iliyon ka magdugay. Oh, istambay, dili mangitag away. Oh, istambay, kalinaw among kalipay.
nag-istambay. Ang sigarilyo nalay kalipay, hawit-hawiran o manila-dilaan, aron problema makalimtan. Pakainom lang kamay, ang katulog kahamog gaway. Dili na madistorbo, hindi ka ugma balik sa ulo. Wow, tambay, dili mangitag away. Wow, tambay, kalinaw among kalipay. Wow, tambay, sayaw ang way mahay. Wow, tambay, amon ikaw ay kaway. Oh, estambay, estambay, estambay. Oh, estambay, estambay, estambay. Oh, estambay, estambay, estambay. Oh, estambay, estambay, estambay. Basul ka karong wala na tang duha. Nagkainom-dum ka ngay mo kong git sa puwera. Sa ato bangag sa amiga mong hubag kayo mata. Hubag kayo mata. Ang kaagi ko katong pagbuwag ni mo na ko. Pila kabuwan ang giantos ko, malimtan lang ang dagway mo. Nagkainom-dum ka nga to sa dagat sa Minglanilya. Naglambing-lambing ka sa imong crush, namurag na umubaka. Dako pa yun mata. Dugay kurang ang gitapo sang sa una. Usa ka na lang kasumsuman sa among istorya. Dungag ka lang, sakit lang kasalugan. Sa magyud nang imuha, palagot sa kuna. Palagot sa kuna. Kahibaw ba kang alaw kaayo ko sa uyab na ko karon. Di akong palitan karahapon o lamig kaayo nga turon. Nagkainom-dum ka nga imo kong git sa puwera. Sa ato bangag sa amiga mong hubag kayo mata. Hubag kayo mata. Pasensya ay lang takay di jud ko musugot sa hangyo mo. Di baging nanti kang alaw kaayo ko sa uyab na ko karon. Pwes pauli na kay ni
ex nga na siya sa eskina. Di ko gustong mabugno mo kahit di ko gwapo sama ni Piolo. Bihing akong ulo kahit kurang nga kita po sang sa una. Usapan na lang kasumsuman sa among istorya. Dumag-dumag ka lang, sakit lang kasalugan. Usa man gyud nang imuha, palagot sa kontra. Gitapos ang sa una. Usak ka na lang kasumsuman sa among istorya. Tumag-tumag ka lang, sakit lang kasalugan. Unsa man gyud nang imuha, palagot sa kontra. Palagot sa kontra. Hey, hey. Oh, oh. Sige padayon pa, bago na ko imong mata. Bantayan, nausap na ang akong sinultihan. May sago ng in-English like whatever and well. Sukat nga nakailat ka. Tingnan ko sa imong friends, nga you find to know badoy ang bisayang pinulungan. Nang libaw ti mong balhibo kung makadungog nag-ulong sama sa tugma. So I say I love you, is it
kanimo. Besot kitang duha together forever. Ako imo di ay hindi pasakitan. Inan ko sa imong friends nga nintuyog ka kuno sa imong ka-textmate nga kano. Nang limbawot akong bahimo sa nasairan ko nga ang kano 80 na. Still I say I love you though you're hurting me so. Bahala nagmakahilak ang lolo kong magbabalak. I tell him, well my lolo, I'm your stupid apo. Naminaw lang unta ako sa tambag mo. Now I'm too hurt to learn an English word or two. Dok, magpa-check up unta ko nimo, Dok. Nga naman. Di ko katulog magabi, Dok. Sayo na. Tulog kang maadlaw. Dong. Kadiyot lang. Ngano, Padre? Kining, ako ang inyong bagong pari din, he. Hain ang dalan paingon sa inyong simbahan. Tua dito, Dre. Muliko ka sa tuo, disilya ka sa wala, mauna na ang among simbahan. Salamat dong ha. At tuwa ang mga tao nga padtuon silang tanan sa simbahan. Nga naman, Dre. Kay tultulan ako sila sa dalan paingon sa langit. Wala man gani kakatultol sa dalan paingon sa simbahan, Padre. Sa dalan na ba noon paingon sa langit? You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radyo FM with your DJ host, of course, kini ang inyong DJ Bores. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisdak Tambayan Radyo FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisdak Tambayan Radyo FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Music eyes, radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw tinadalaw na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapalwin. Ang rato oras sa ito mutugtog walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I
I like this, I love this radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this Night Lounge Radio Online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio Online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mong nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw ang pinag-iunan yung madali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high, you make my soul fly. Night Lounge Radio Online. This is radio station online. I like this, I love this radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this Night Lounge Radio Online. Yes, this is radio station online. I like this, I love this radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this Night Lounge Radio Online. You're still listening with Best of Tumpty and Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Bay Kukoy, kuyog tarong gabi, Bay Kukoy, misita ko ni Chika Babes. Akong istorya tanan, paubos, pero ipataas ko, Bay Kukoy. Sige, Bay Kitoy. Okay na, may problema. May problema. Nangata. Babes, musugot lang ka na ako, Babes. Na ako'y 1 hektarya yuta sa bukid, Babes. Ay, ito, ana, Babes. 5 hektarya ang yuta na, Babes. Gamay na kong deposito sa bangko, Babes. 1,000,000. Ay, ito, ana, Babes. 1 milyon na, Babes. Ado ta mo puyo sa ako ang payag sa bukid, Babes. Ay, ito, ana, Babes. Bunggalo na, bunggalo. Sorry, Babes. Giubo ko. Oh, ay, Babes. Ay, ito, ana, Babes. GTV na. Litsi kang anak ka? Nagpakaulaw lang ka sa tong kaliwat. Bayot kang dako. Ay da, paghilom na tayo ay. Maram sa di ka bayot. Ipaagi lang ug lakbay-lakbay, patid labay-labay, sa latang ang gamay, ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, luyon niya sa tung katawa, tanawon taog may kalipay ba. Sayo sa buntag sugod na paglakaw, kayang adlaw sa imong panit di pa sakit. Ang kadalanan sa atong dakbayan, lubot paslukot, pasin kag maugmaan. Ayaw baya ug pagmahay, ayaw baya ing nangawa ka kaangay, kay ang makita mo migong kaugalingon mo. Dalan kulon gamay lang gud gihapon, ang gasining sunog balay na ron sa buyog. May mga batang naghingos ug butos, abinimog pansit, apan di ay papilit. Likos tuo Padong Jones Avenue, you gotta say it cool, mura po Amerikano, but you're American Express. Di kawat sa pulis, ipaagi lang ug lakbay-lakbay, batid labay-labay, sa latang ang gamay, ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, luyon niya sa tung katawa, tanawon tag may kalipay ba. Ay tugot nga sa frente ka magutman, kayo sahay sa larsyan magsakit ang tiyan. Si Idol Lorna o di ba si Fe ay pada sa tigaw, maaan ka nga bugaw. Likos tuo Padong Jones Avenue, you gotta say it cool, mura po Amerikano, the girls will need the money soon. Kay fine
originals na puhon. Ipaagi lang ug lakbay-lakbay, patid labay-labay sa lata nga gamay. Ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, luyon niya sa tung katawa. Tan-awon daw may kalipay ba? Ba-da-ba-ba-ba, ba-da-ba-ba-ba, ba-da-ba-ba-ba. Upat ang mall sa Cebu, may Ayala, Shumart, may Carbunog, Happy Mart. 33, 32, 51 o 82, mga cellphone dilab ni sa tinderog mani. Di gusto o pa Don Jones Avenue, you gotta say it cool, mura po Americano. The city smells of guns and goons, no more candies and balloons. Ipaagi lang ug lakbay-lakbay, pati labay-labay sa lata nga gamay. Ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, luyon na sa tung katawa. Tan-awon daw may kalipay ba? Ipaagi lang ug lakbay-lakbay, pati labay-labay sa lata nga gamay. Ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, luyon na sa tung katawa. Tan-awon daw may kalipay ba? Ipaagi lang ug lakbay-lakbay, pati labay-labay sa lata nga gamay. Ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, na sa tung katawa. Sine, wala tayo laing lingaw. Kandila, luyo sa habol, katawang binairan ug pisong kinawat sa gubaong tita kang lola. Anino sa mga artistang papel, gihingan lang tag si Pedro saber silang bida niya dong istorya sa mga way katumanan. Sine sa bata pa, di na unta matapos pa. Bisan pa man sa pagdagan sa panahon, naglaon mga eksena nga mulambay. Kanang tawo makasakay, saksihan ka ang pagdagan sa panahon. Sige, halang imong paglakaw, ay kahadlok may kahayag muda.
na ang langit daw, lapat nga adlaw. Ang kinabuhi sugilanong hiwe, kalipay kasakit ug kalamig, silang bida nihining salida sa mga way katumanan. Sine sa batapan, di maunta matapos pa. Bisan pa man sa pagdagan sa panahon, lahat taon mga eksena nga ulagay, tanang tawa makasakay. Saksihan ka ang pagdagan sa panahon, sine sa batapan, di naunta matapos pa. Bisan pa man sa pagdagan sa panahon, mga taon, mga eksena nga ulagay, kanang tawa makasakay. Saksihan ka ang pagdagan sa panahon, What radio FM you're listening? Of course, Bistic Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistic Tambayan Radio FM. Bistic Tambayan Radio FM is a non-profit online radio on the net. It's free from all sources. Means we did not spend any dimes to build or create this radio. We used only our patient, hard work and sacrifice to create this station. This is exclusive to those Visayan Filipino dialect or to those who understand and speak Visayan language. Thank you for listening to our Radio FM. Bistic Tambayan Radio FM online radio on the net. O siyempre, pasalamatan na ito mahingala, wala laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mahingala, nagbaligya kini og mapuslang kay nga mga butang, maayong butang. Mga gamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na sa sulod. Mapalit ni sa ilahang mahingala. Nindot kayo ni imong arinula mahingala, no? Mapalit usab sila mahingala ang mga RTWs nga mga barato lang. Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Preaning ang heel na sa tubangan. Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahingala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahingala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, mga prutas na apple, na cherry, karon na gulay kana na po'y upo. Pero mahingala kining cellphone nga ginama sa Bohol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani mahingala. Kay kini triple SIM, ha? Tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagpaw. Oh, lain nga number, no? Tulo ka SIM.
Unya kini mahigala, doon na ni radio, doon na TV. Ha? Doon na pagay, di plansa pagay ni mahigala. Di plansa ni, kay muinit pa ng baterya ni, pwede na ni mong maplansa. Sa'yo mong buto. Ha? Unya, kuyaw ni mahigala, kuyaw ni nga cellphone, kay kung kawato ni, ha? Unya, malayo ni sa taga, mubuto ni mahigala. Ha? Oh, pwede pa ni himong detonator mahigala, kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanang mahigala, gamit ka ikini mahigala nga cellphone. Kay kining cellphone na mahigala, kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mahigala, gihingan lang kini og Nokia. Oh, Nokia mahigala, busa. Unsa pa may gipabot ninyo, mapalit kini mahigala sa Takoy merchandise. Mapalit kini kung doon na mo kwarta. Kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon, in my humble opinion ha, ako mo ingon, nga ang kabus o gadunahan managsamara, pero binta hagit nga may kwarta ka. Kung ako sab ang pasultihon, ako mo ingon, nga ang kinabuhi sa tao sama sa nagtuyok niligid sa kapalaran. Karon ikaw maibabaw, ug moabot ang panahon nga ikaw mainaw. Kung ako ang pasultihon, tulumanoy nga nagsabak sa mga sugilanon nga namugna gikan sa suliran o kumunhap na may tabo sa kinabuhi sa tao. Mga sugilanon nga nangita og kasulbaran nga tagan sa may mga huna ni Miss Donna Maria. Kung ako ang pasultihon, maayong adlaw kanyong tanayin, mga suging tigpaminaw ni atong tulumanoy. Kung ako ang pasultihon, tago ilang ko sa pangalan Minding, lumadlamulupyo sa usa ka barangay sa Cordova. Ang akong kaagi kabahin kini sa tanang mga lalaki nga miagi sa akong kinabuhi, sa akong pagkababahay, ug sa akong pagkaputli. Ug aron niyo masabtan ang tanay, ingon ini ang tagan sa mga panghitabo. Mahal ko ikaw, Minding. Mahal ko ikaw. Ug hinaot nga imo kong sugton. Ug kunti, practice naman sa ding ako. Kuan ko las. Sige na lang, uy. Gisugot na ta ka. Ayaw ba kong paila ka, ha? Nagkauyab giping kulas. Og mulabi ang pila ka adlaw. Gida ko niyag laag dito sa dalan kulon. Og sa sige na muglaglaag, naabtan ni uglaw kaayo nga gabi. Og may pundak ang makusog nga uwan. Og diha, nag-decide tayo si Kulas nga mamasilong mi sa usa ka motel. Og misugod sa ko. Og dito sa motel, mihangyo kini nga mo-joy-joy na ako. Og ingon ang dagan sa mga panghitabo. O karon, makita mo na kinatipukan na kong lawas, Kulas. Unsa may kipaabot mo? Kaksak ko. Hagi ko. Ipatigamtam ka na ko ang imong kainit. Bilaga kaatan ang mipahilak tungod sa imong kaanyag. Sa kaman Kulas, oy. O karoon, hupuin ko na imong kasunis. Ani, oy, nang lusot. O karoon, isunod ko paghubo ang imong pref. Ani, Kulas. No, dili ka na tinuod. Dili ka na tinuod. Puto lang imong tikoy, Kulas. Wa ka na'y tikoy. Putol di ay ang tikoy ni Kulas. Wa ko'y nahabilin huragit pagkaputol. Manalagat lang yun ko si Kulas. Napaakan ko nung dugong aw sa buaya di ay. Ug tungod di adto, ibuwagan ko siya oy. Kinsabay man tinili ang trato nga putol og tikoy. Ug dinhi kayo na, dinhi mi enter si Papa Joe, ang usa
katiguwang nga naling kamot sa kong gugma. Kung ako ang imong sukang mending, ihatag ko kanimo ang kanangimong mga pangingahanglan. Ginoo, maoy na kining akong gipaabot. Maoy na kining akong tugay nga gipaabot nga matato ko. Husto. Sugton ko ning tiguwang. Noy, Jo? Oy, say, Noy. Papa Jo na lang in town ko. Papa Jo, sige, gisugot na ta ka, Papa Jo, gisugot na ta ka. Gisugot ko na lang ang tiguang. Total, dato kayo ang maong tiguang, milyonaryo sa among lugar. O, sa diribang adlaw sa among kasal, o sa kagabi ni Ana, yangyo kining mo joy-joy na ako. O, ingoy na dagat sa mga pagmitabo. Sige pa, Papa Jo. Duet pa, Papa Jo. Sige, kana, Papa Jo. Ginoo ko, nagbong silantay si Papa Jo. Misigay ang mata, mikahi, o mikirig si Papa Jo. Kipatol si Papa Jo. Namatay gid si Papa Jo, oy. Nahog sa lantay. Misigay ang mata og mikuron. At doon na di ay epilepsy si Papa Jo. Gipatol si Papa Jo og namatay. Og ikasubo ko ang mga pagitabo. Og tuod man, pakya sa ko sa akong gugma. Pakya sa ko sa mga laki. Og tuod man, giduol na lang ko sa Ginoong tanan. Miadto ko sa simbahan o kauban ako ang akong kababata nga taguan ta lang sa pangalang Chafet. Lloyd, asa manikutob ang akong mga pag-antos? Wan abay katapusan kining tanan. Kipagkatao bago ang hikawan sa kalipay. Nga magluhod sa mga luha. Magsakubang sa mapugat ng mga suliran. Kasakit pa na yung pagpagabuhi. Miting, ayaw pagilang. Mag-uol ko magtanaw kanim mo nasakitan. Dagan salamat, Chafet. Dagan kayong salamat nga no akapirmis sa akong kiliran. Kana tungod kay. Kana tungod kay Unsa. Kana tungod kay mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw kani adto pamiting. Mao ba? Tinuod ka, Chafet. Kana ang matuod. Mahal ko ikaw. I love you. Mahal ko sab ikaw, Chafet. Sa tinudado na ko'y pagtanaw, kanimo kitimod buutan ka diri na ako. Ginoo, dagan kayong salamat. O ginaot nga siya na unta ang katapusang lalaki nga alang kanako. Nagkauyab yun ming Chafet. Siyang akong suot kay nga hikala sa diyang gagmay pa kami. Ug hangtod nga karon nga nadalagag ulit taon nami. Ado na sa diyay pagtanaw na ako. Ug ingon sab ako kay buotan man kini. Ug kami gid nagkadayon, nagpakasalmi sa simbahan. Ug usa ka gabi ni Ana pagkauman sa among kasal sa kalit lang. Animal ka, bakakon ka, mangingilad. Ibutang ka ng kutsilyo, Mining. Hait ka na magkikuptan. Ibutang ka na. Ibutang? Paduol akong animala ka? Patyon ko ikaw? Nagtuo kong ikaw na ang lalaki nga alang kanagwapan. Sayop ko. Pakyas ko, animal ka. Ibutang ka na, maluoy ka, utang puot. Animal ka, paduol dire. Putlon ko na imong tikoy. Pisot ka man di ay. Pisot ka man di ay. Chichiri kum koila, mbotsiki. Og maukit yung mga gigilaan ko, ang atong suwad tampo, gikan sa taga Cordova, kataguan talang sa pangalang Mendy. Og ang akong ikatambag kaniya maunga. Ayaw problema ang imong problema,
aron dili ta maproblema sa maong problema. Aron kitang duha, wa na'y problema. Bitaw lumindin seryoso. Ayaw pagpagawa sa imong paglaong, taliwala sa mga pagsulay o guminap manitabo sa imong kinabuhi. Kay timan ihigala, ngeluyos sa madagom na panganoy at tunay nagpahipi na kahayag. And always remember that God is always at our side, that ready to carry us in times of our trials and difficulties in our lives. And always remember that His love is infinite and everlasting wide. Dagan kaayong salamat sa pagtubay ni atong Tulumanoy, inyong Tulumanoy. This Talk Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ako palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. This is Tambayan Radio FM. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Hablusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan dipansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw dinadalaw na sa speaker kay nagpapahataw. Nagpapabalyo sa dadamit ko't nagpapaloy. Na 4 oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakisig Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinag-iinan, lumadali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. This is radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is radio station online. I like this, I love this. Radio station
radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You're still listening sa atong Vista Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Vista Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Vista Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the Night Lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang inihahatid. Mapapaedog sa mga DJ adik sa tagapakinig. Araw-araw tinadalaw na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapaloy. Ng 4 oras sa itong mutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakikinggan. Yung madali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You're still listening with Best of TM Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Karong mga panahon na may gala, dili na tayo magpasagan og boto. Vote wisely! Ay, sir, mangutan na lang ko, sir. O, ano sa manong?
Kitsa na si Wisely, sir. Kandidato na. Nay! Dali! Si tatay ug si yaya, gahalok! Unsa? Panuway gining tawhana ay. Asa sila? Joke! Si tatay ra bitaw na ug ang atong driver. What radio FM you're listening? Of course, Bistic Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistik Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistik Tambayan Radio FM. Magalit paghimo o kantahala kay kinahanglan na nila karon mo pirma o kontrata. Kay maoman ilang gusto ko no nasa balay pa pu'y uno pasiti ay mamilyonaryo. Sa among sutan, ano na ba kahayutan? Hanggang tinunuahan, sino mga talaba? Udoy halalamoy, ipakit-kit ang humba. Dili ko anaoy, cause vegetables is my choice. Pinuhi ako, malutin mo, papalit ako siya ko'y waray mandidi mo ron. Merienda nga marasa ay nagkauto nangalis mo hibudoy na kung mga kauban diri dunay mamords dunay siksi hala matapat ko sa tamsi. Bahala nagako ma-millionaire, dipindi lang kang big brother o pagka-singer mag-mantineer. Ang dili lalim kini di ay kinabuhit sa sud sa balay karon moran nakog nagmahay mubalik lang po sa busay udoy intoy undoy tuto kaliwat ka ni dagoy apo ka ni sumuroy ay pasigat ang tumoy pinuhi ako paluti mo papalit ako og siya ko'y ang nagrabisang asa preteng daghana tanan katuhan matag-adlaw mulantaw ay magdaligo pirmi sa akong pagkaligo kay 5 minutos makita na kong naghubo konkreto ang palibot apan makitan sa publiko bisag ang katulgan dili matawag nga privado konkreto ang palibot apan makita sa publiko bisag ang katulgan dili matawag nga privado. Udoy inutoy undoy tuto kaliwat ka ni dagoy oray mandigdi mo ron ang merienda nga marasa ayay nagkautot handuti ay nga podoy pinoy ako baluti mo papalit ako siya ko'y sa imong pag-antos nakaluwas sa pagkakabus pinoy ako baluti mo.
kag sabo, suyop dire, suyop dito. Sige la kag sabo, sige la kag sabo, palo dire, palo dito. Nagsigila kag sabo, pamahaw sabo, paniudto sabo. Nagsigila kag sabo, sigila kag sabo, pang isnak sabo, pang midterm sabo. Nagsigila kag sabo, ang uts ito'y utang iday hala. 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 Nagsigila kag sabo, sigila kag sabo, suyop dire, suyop dito. Sigila kag sabo, nagsigila kag sabo, palo dire, palo dito. Hala. Hala. Sigila kag sabo, nagsigila kag sabo, suyop dire, suyop dito. Sigila kag sabo, nagsigila kag sabo, rinda dire, rinda dito. Baligya, resibo, cellphone, kamera, relo, karsones, electric pan, tugmas nga made in Japan. Sing-sing ni tatay, areyos ni nanay, gipalo, gipalo, aron lang makalanay. Sungkot ni lulong ang lola, poste so baterya sa auto, apil na ang estereo. Sigilak, jamming, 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 iluto ang gasol, kipasan ng silen. Sigilak, jamming, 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 jam taka, boy, paano na? Sigila kag sabo, nagsigila kag sabo, suyop dire, suyop ngadto. Sigila kag sabo, nagsigila kag sabo, palo dire, palo dito. Hala. This is kind of slow. This is kind of slow. Tampalasan, kikang banahag ka. Naku, naibalan nga na kay uyab nga 18 anyos. Da, ulahi, nakasbalita day. 23 anyos sa turunday. Mayo! Tingali tao na, mingaw man, wa may butuban. Tingali di kasabot ang nagpwede ni Binisya gulit. Mga Tagalog tingali sila. Nya, saan man ako? Tagalog ang maayo, para makasabot. Tagalogon? Oh. Okay, mabuti! Mabuti! This Talk Tambayan Radio FM. Tambayan, Tambayan, Tambayan FM, Tambayan online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan online radio station mo.
gamay. Kay gimingaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhikay. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Nagsakit ang akong dugha. Uy, inday, kay nga naman. Ikaw ra ang hinungdan. Ako ra gyud, wanay uban. Makahilaksad kog ahat. Unsa man akong gibuhat. Akong kasing-kasing imong gikawat. Anhi ako diri sa balay. Silang ko dili na ko magdugay. Kay gimingaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhikay. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Ayaw ko pahuwata, nagluha akong mga mata. Busa hinaot nga unta, kitang duha magkita na. Anian ako sa inyong balay. Maglabing-labing lang kanunay. Ihatag ko kanimo ang imong kalipay. Bigason, mura o kamay. Among atop, bisag di anay. Mura tatunggungan na. Dili mamatay. Smells like Urban Max is back. Yeah, man. La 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 la. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kayang pinuti habol. Yeah. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki, nausap kay naparituki. Yeah. Dili tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang, sa ilang sinina nga bagong giutang. Dili tanang pura politiko, dili tanang politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dili tanan, maoy akong
kantahan, walay tumong ugway padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ugway hinungdan. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Dapat kita nih kualitas kantanya, tinunya, sound semua. Hey son, hey son. Dili tanang rocker long hair, dili tanang long hair rocker. Dunay uban para kiraker lang, unya di ay tuway kalibutan. Dili tanan mauy akong iuluhan. Nining kantahan, walay tumong ugway padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ugway hinungdan, baby. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Katahom sa pituon, kaanindot sa kagabion. Hangin nga mapugnahon, tuyog sa huning bulawanon. Nga namugna ko karon, kinasing-kasing awiton. Apan wala ka na, kaano kuning gugma, sama sa dahong nalaya. At una ba'y paabuton pa, isan wala ka na. Igo na lang sa paghandom sa kagahapunta. Nga untaking awit, kanimo lang igasa. Apan wala ka na, apan wala ka na, apan wala ka na. Kinsa papay halaran, kinsa ang akong kasumbungan. Bisag anino mo daw aso, kalit lang nahanaw ng kiliran. Hinaot nga tunggun mo, harana kong alang kanimo. Apan wala ka na, kaano kuning gugma, sama sa dahong nalaya. At una ba'y paaputon pa, bisan wala ka na. Igo na lang sa paghandom sa kagahapunta. Nga untaking awit, kanimo lang
lang igasa apan wala ka na. Usa na lang ka handumanan, uning gitipigan ning duhan. Awiton ko na lang nga mag-inusara karong wala, karong wala. Sa dahong nalaya, aduna ba'y paabuton pa, di sa wala ka na. Ikaw na lang sa paghandom sa kagahapon ta, nga untakit awit kanimo lang igasa. Wala ka na. Apan wala ka na. The philosophy. Nong para. Manaog? Dili. Nga naman ay sikang floor niya yung jeep ninyo, kay musaka na lang ko. Hey, Vizdoc, will you teach me how to say I love you in Visaya? Okay, Joe. Just follow me. Sabat na ko, ha? Ako? Ako. Nahigugma ka nimo. Nang hingog mo kanimo. Ngek! Bisdak Tambayan Radio FM. Island of the airwaves, here is my request. You don't have to play, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only, simply the best. The best, para. Autobots, transform! Ikaw uli adol ka magyud sa simbahan. Nabaw ka gyud kon sa tingog sa bagting sa kampana. Nabaw man. Biyon sa may tingog sa kampana kanang magmisa na. Kuan? Ting balang, ting balang, ting balang. Kanang dunay mamatay sa may tingog sa kampana. Tikungkong, tikungkong, tikungkong. Kanang bagong kasal sa may tingog sa kampana. Tikangkang, tikangkang. Tay, tinuod ng multo, tay. Dili, nak. Ano nang naman ka? Ingon magod ni Yaya, tay, nga tinuod daw ang multo. Ha? Ala, pag-impake na, nak. Wala tay Yaya. Man unta kag I love you, nganong nabuhat man to nimo. Sa imong paraig ako gipatuo, nga apil nako sa imong mga damgo. Tinuod lang isud kaayo i-move on. Ilabi na ko
kung di ka kadawat sa nahitabo nga sitwasyon. Akong dughan kabung kagon kung sa'yo tot ikaw matinod anon ug di natin ka pasay roon. Sakit pero at least ako na lang nagan. Nga ikaw ang babaeng di ka saligan. Why gamit ang tanan di mong pagmahal. Kay lisod lang makupat na akong matinod anak. Sa una ikaw ang akong kalipay. Pero ikaw ang hinungdan. Yan ang magmulto kanunay. Kanunay. Sa tinuod lang lisod kaayo i-move on. Labi na kung di ka kadawat sa nakitabo nga sitwasyon. Akong dughan kabung kagon kung sa'yo tot ikaw matinod anon ug di natin ka pasay noon. Sakit pero at least ako na lang dagan. Nga ikaw ang babay, sige na kung pasakitan. Why gamit ang tanan ni mong pagmahal. Kay lisod ng makuba na ang bumang tinod anak. Kung sa una ikaw ang akong kalipay. Pero ikaw ang hinungdan. Nanong magulat kung kanunay. Sakit pero at least ako na lang dagan. Nga ikaw ang babay, sige na kung pasakitan. Why Principal, gusto ko nga mag-artista. Ikapoy na eskwela, why allowance hagong pa. Manimpag, kining pobre sa Manila. Magpakyot sa taga-viva, basig ma-discover pa. Anak na akong maginartista. Sa balay, magpag-aaron, inon nga pusog, isagwan ay kusog. Principal, pwede
lagi ko katong pagbuwag ni mo na ko. Pila ka buwan ang giyantos ko, malimtan lang ang dagway mo. Nagkainom-dum ka nga to sa dagat sa Minglanilya. Naglambing-lambing ka sa imong crush, namurag na umubaka. Dako pa jurong mata, dugay kurang nga gitabo sang sa una. Usak ka na lang, kasunsuman sa mong istorya. Dunga kong agalahan, sakit lang ka sa dugan. Unsa mang gyud nang imuha, palagot sa kuna. Palagot sa kuna. Nanuban ka na pupugnaw ka, nanuban ilaw ka katawa. Nagadugo intaw pintuhan kong higlaw sa imong pagtanaw. Nanuban diliman lang kita, nanuban ka ng imong nanay. Kanimo kanunay nagbantay, nagaluhod tintaw na ko daw Diyos sa kanya akong ginitumba. Nanuban dili man kita, ang kagabiun suko walay sama-sa. Katugnaw ako nagpulaw, nagahulat nga habulan sa lawas mo, ang lawas ko nga gimingaw. Lugring, unsa pa man akong buhaton aron imo kong sugton. Ning tumbling na ko sa imong hagdanan, nagwasod na sa imong pansayan. Pila pa ba ka April Boy Regino ang irigalo ko? Aniros nga itom, lactacid nga medium, bumbahan man ang Plaza Independencia, lulupan man ang Puente Osmeña, isuroy gyapon ti kalukring sa katunggan sa pinamunahan. Kagabiun suko walay sama-sa, katugnaw ako nagpulaw, nagahulat nga habulan sa lawas mo, ang lawas ko nga gimingaw. Kalami untag magdulog ta, sawantang langit nung himaya. Diliun ka magkaguto, pinduhan kong kabus o hinikawan. Nanuban dili man kita, diliun ka magkaguto, pinduhan kong kabus o hinikawan. Nanuban Oh, mga kasangga, mga amigo-amiga, kabisya katong dako. Still napagapon sa atong sasyon, namati, na naminaw sa atong mga programa o sa atong mga musika. Siyempre, para sa atong anak, para sa atong mga kabistak, kaysa nagharan mo sa registrasyon diri sa internet. Wala may mga Bisaya. So, niya taron. Ang uban niya nga sumula na sa mga Tagalog, mga English, dirita, mamati sa itong galingong stasyon. Ang Bisdak Tambayan Radio FM, exclusive sa mga Bisaya. O maski katong mga uban nga, di ka ba ng Bisaya, pero makaban sa magsulti o makasulti o
makapag-istorya o maandisan po nila ang Bisaya. Pwede na hapon sila. Basta din sa tanan, ato ning sasyon para sa tanang mga Bisayang dako. Labi na sa mga tao, mga kauban nato, mga Bisayang dako nga kuha sa laing lugar, laing nasyon, sa tibuok kalibutan. Di ata dire magluling hayo, mamati o lipay-lipag lagmay para makalimutan nato mga gagbay problema, mga kahago, karang kapoy, relax lang gamay-gamay. Di lang mo mga Bisaya, mga bisdak, kay dini malipay yun pamati sa atong mga programa. Siyempre, exclusive para sa inyo, para natong mga kabisdak. Dini sa atong bisdak, Tambayan na Radyo FM. May tiba sa pagluto sa bulinaw. Sabi ka kaltik. Kuha lang guliat, ang katunga ununi, ang katunga kilawa. Oo, nay. Oy, guliat, kanong gihiwa mo na ni mong lawas bulinaw? Iwa man ka na ang katunga ununi, ang katunga kilawa. Di gihiwa na kong lawas bulinaw? Ay, ay. Ang umagad ngadto sa iyang ugangan. Kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang ganyan magkikasal. Maula ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon. Pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Di ba duwa raman nga tua nganong masakitan man ko kung magkuyog mong duha. Di ba nagsabot na ta kung muabot na siya tapuson dayon ni natong relasyon na. Ako karon nakapangutana nganong karon pa man ka nga may uyab na tangduha. Maikog na nun ko sa pagtiyanan niya kay di pa ila nako sayang mama. Maong ikaw akong gibiyaan ang hinaut nga makalimtan ang talagsa o kalipay nga kanimura matagam taman. Kung ako karon nakapangutana nganong karon pa man ka nga may uyab na tangduha. Maikog na nun ko sa pagbiyanan niya kay di pa ila naku sayang mama. Maong ikaw akong gibiyaan ang hinaut na makalitan ang talagsa o kalipay nga kanimura matagam taman. Bisag asa kutagan palayo sa imong iliran. Halos kada lugar akong maptan, ikaw lagi hapon akong mainumduman. Maong ikaw akong bibiyaan ang hinaut na makalimtan ang talagsa o kalipay niya kanimura matagam taman. Ayaw na kong ilarapan, kailan ako sa imuha. Magpa-sweet pa ka sa akong
ikugan man di ay kang dakong. Ingon pa ka nga sexy ka, nga model ka perla, pero katong nag-ay bulta para kumantay ka. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping. Si Dudong Charing. Nagpadala ko og 10,000, kay nagtuo ko nga ikaw usa ka anghel. Nasayang lang jud ang akong kwarta, demonyo man di ay kang kagwanga ka. Ingon pa ka nga gwapa ka, nga model ka perla, pero katong nag-ay bulta macho manday ka. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping. Si Dudong Charing. Bay, saan ang oras ha? Wadyo ko mahibaw, bay. Nagbakasyon man lang ko din, he. Pre, unsa pud akong tinuod pangalan nga nagsugod og letter L? Lando. Dili. Luloy. Dili. Leonardo. Dili. Surrender na pong ko, pre. Sayon ra kay pre, Elmer. Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. Halo, mga amigo, amiga, mga kabistak ko. Mayong buntag, may kaadlaw kanyang tanan din na. Punta na amo sa mayong kahimtang, walay problema. Mga easy-easy lang, medyo relax ang konti. Well, mga kabistak, mga kabisayan ko. Ngata sa atong radio station ang Bistak Tambayan Radio FM nga inyo lang madungog o mabati dinhi sa atong online or internet. Kung ma-internet mo guys, mga akong mga amigo amiga, pamati mo sa atong radyo ang Bistak Tambayan Radio FM. Hatod para sa inyong espesyal. Kaya guys, hinahinay lang, pamatok panagsa, medyo relax ng konti, gamay-gamay lang, sa sinagod, sa Tagalog, wala na. Gusto mag-yun na ata sa mga laing lugar, kaya sa ato mga sortean, sagol-sagol na, pero Bisaya pagyapon kita. Pero guys, kina inyong DJ, wala yung laingin, kundi si DJ Boris, katod sa inyong mga programang lain-lain, mga musika, drama, mga jokes, o gagapakuban. So guys, ayaw kalimot, always tune in sa atong Bistak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. The
hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan dipansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ adik sa tagapakinig. Araw-araw dinadalaw na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapaloy. Nagwato oras sa tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakiyutungan. Yung madali habi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Walay pang entrance fee si Lolo Koy sa sabungan. Mao nangita kini og pamaagi. Og ingani ang naitabo. Nung unsa na? Manok ni sir, manok. Oh, kabalo ko manok na. Nganong himungaan man ang gidala diri nong? Naman gud laban niyang bana diri sir. Pang moral support lang sir ba? Ipaagi lang ug lakbay-lakbay, patid labay-labay. Sa latang ang gamay, ang mga kahilayan nga milumay. Kang dudong uginday, luyon niya sa tung katawa. Tanawon taog may kalipay ba?
Layo sa buntag sugod na paglakaw, kaya adlaw sa imong panit di pasakit. Ang kadalanan sa atong dakbayan, gubot paslukot, pasin kag maugmaan. Ayaw baya ug pagmahay, ayaw baya ing nangawa ka kaangay. Kay ang makita mo migo, kaugalingon mo. Dalan tulon gamay lang gud gihapon, ang gasining sunog, balay na ron sa buyog. May mga batang naghingos ug putos, apinimog pansit, apan di ay papilit. Likos to o Padong Jones Avenue, you gotta say it cool. Mura po Amerikano, but you're American Express. Di kawat sa pulis, ipaagi lang ug lakbay-lakbay, batid labay-labay. Sa latang nga gamay, ang mga kahilayan nga milumay. Kang dudong ug inday, luyon niya sa tong katawa. Tanawon taon may kalipay pa. Ay kugot nga sa frente ka magugman, kayo sahay sa larsyan, magsakit ang tiyan. Si ay dalor na udi Pacife, ay pada sa tigaw, maaan ka nga bugaw. Likos to o Padong Jones Avenue, you gotta say it cool. Mura po Amerikano, the girls will need the money soon. Kay finals na puhon, ipaagi lang ug lakbay-lakbay, batid labay-labay. Sa lata nga gamay, ang mga kahilayan nga milumay. Kang dudong ug inday, luyon niya sa tong katawa. Tanawon taon may kalipay ba. Aduna ko'y nabantayan, nausab na ang akong sinultihan. May sago ng in-English like whatever and well. Sukad nga nakailati ka. Ingnan ko sa imong friends, nga you find ko no badoy ang bisayang pinulungan. Manglibaw timong balhibo kung makadungugnan, pulong sama sa gugma. So I say I love you, is it okay with you? Bahala nagmakahilak ang lolo kong magbabalak. I tell him, well my lolo, I'm in love not like you. I'm not too old to learn an English word or two. Nagkuyog ta sa sinihan, di katauan mo ang trailer ni Piolo ug Judian. Why laing na ingon kundi whatever and well, dayong gawas sa pultahan. Iingnan ko sa imong friends, nga you find ko no badoy mga pelikulang Pinoy. Bahala nagluod basta gikan sa Hollywood, always makes you feel so good. So I say I love you, is it okay with you? Bahala nagmakahilak ang lolo kong magbabalak. I tell him, well my lolo, I'm in love not like you. I'm not too old to learn an English word or two. Couple of
ikaw magtuwan abing mulayat ko sa mulupan. Mo matipid na bakwar, mo atras pinambo orwar. Ang lakang mo hinay-hinay, abini mo layo paday. Mga di bantay-bantay, yang mismo makamatay. Sigbin! Come on party people, Sigbin! I can't hear you party people. Sigbin! Original Sigbin! Ingon sa katigulangan, lisod yun kinimakitan. Papan mong takdon ang kanahan, magsuroy-suroy sa dalan. Tanawa, susiha, ngadto sa backyard, natambay-tambay. Basig t-shirt na hinayhay, sigbin na di ay sig. Original sig. Come on party people, you're on TV. Sigbin. Original sigbin. Ingon sa Amerikana, mura kono og lama. Apan ingon sa Australiano, maura kono og kangaroo. Matod pa ni titing, ang sigbin maura kanding. Malamoy og kalabasa, mukaon og uli guys. Original. Louder. Sig. This is live, you know. Sigbin. Nangat tumi sa langog, aron ang sigbin sigopon. Kaming tanan na balhog, at nakitaan poros hukog. Walang may makabalo, kining bukog ni ay dikdikon. Ishagol kiniskanon, sakit nga edge wak tangon kay sigbin. Come on, original sigbin. Cebu City, sigbin. Original sigbin. Mga sigbin mong kanon, pagbantay-bantay, pagbantay-bantay. Kay, mangutan na ngayong agaon. Agaon. Sa usa ka honeymoon, kining sweetheart, pwede na ba natong sudlon ang wa pa na sudli sa uban? Kining sweetheart, nahadlok man ko eh. Di ka ako mabungol, anak. O siya kahubog, gidool sa pulis, og ingan yang naitabo. Kensa isog diha, gawas! Oh, Brad, ka naman, Brad. So, may problema. Rich naman ka. Pulis ko diri, Brad. Nya, so may itong problema niya, Brad. Wala man, sir. Ngita lang kong isog diri, sir, ba kay ipadako, punta na ako sa imo, ha? You're still listening sa atong Bisdak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Unsay mong sudan bay, unsay mong sudan day, unsay mong sudan bay, unsay mong sudan day. Ayog tubag imong sudan, inon-unan, kalderita, balbakwa, butsiro, ubisag unsa pang sudan nga bukhogan, kay ingon sa akong iyaan, ingon sa akong iyaan. Ang sigbin, mugawas sa imong tiyan. Ang sigbin, magawas, mugawas, mugawas, mabuhi ang sigbin, mabuhi na sab. Ang sigbin, mugawas, mabuhi, mugawas, mulayat kikan sa imong tiyan, mulayat kikan sa imong tiyan. Kay ang sigbin, original ang sigbin, original ang sigbin, original ang sigbin, original ang sigbin, original, original. Come on people, Cebu City. Sing. Come on, come on, come on, come on. Original. Original. Kung ikaw masayo, paminahon mo, kay kun pananglit yang iran mo, mga panumpaw pasalig ko. Kung nugaling galit kang mubiya, di ko kapugngan walog ni mga luha, kay ikaw akong
himaya handumon ko matagkaron og unya. Ikaw langit ug yuta akong pinangga. Hola unya mihabulang kangit-ngit nagiduyugan sa ulan sa kalit lang nahanaw ang bidlisiw sa adlaw o kahayag sa imong panaguway nga naulipon sa gugmang giyatay inday paminawa kapos kong gugma nga kanimo akong igasa dili ko man mahatagang tanang bahandi ning kalibutan na paninday gaintaw laot nga naulipon sa gugmang giyatay. Sayon ang ikalimtan ka hangtod karon ako nagpaabot pa nga mahibalik pa ang kagahapon tapisan pa ug ako gikalimtan na bisan pa ug may ikaw lang gihapon ang igubaon bisan pa ug kasakit lang ang maangkon basta malipay ka ang tanan akong dawaton.
Sus, mahal lang ganit, no? Kaya wa ka mamatay paglunod sa barkong imong gisakyan, no? Nakakuha pa dyan kag life jacket. Giduol na dyan kong iho gulyat. Nga, wa ka tukpas iyo. Wa noon pero gikuha ang akong life jacket. Doon ay usa ka pangit na ngayog wish sa usa ka ferry. Ano sa may wish nimo, ha? Na ako'y mapadire. Gusto ko matog US kay basig dito na ako makita na babae nga akong pakasalan. Ay, di na siya pwede kay pang Pilipinas, sige na akong power. Mau ba? O sige, mahimo na lang kang mortal, tapos pakasalan ko nimo, ha? Ha? Ay, ando na yung mapabit. Ano to, Biki? Basing mabuhatan na nagparaan ni. This Tambayan Radio FM is a non-profit online radio FM on the net. It's free from all sources. Means we did not spend any dimes to build or create this radio. We used only our patient, hard work and sacrifice to create this station. This is exclusive to those Visayan Filipino dialect or to those who understand and speak Visayan language. Thank you for listening to our radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Sa sabungan, walay entrance fee nga gidala si Taloy. Busa, aron makalibre, nangita siya og paagi og mao kini ang nahitabo. Unsa na, dong? Manok ni sir, manok. Oh, kabalo ko nga manok na. Nganong himungaan man imong gidala? Langan sir, nay-away karon ang iyang bana. Pamural support sir ba? Wa kay hinungdan nga amahan tungod kay bayot ka. Kay ano? Amahan day ko nimo. Unsa maleti ka? Inahan. Inahan ko nimo ah. You're still listening with Best of Tambayan Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Tay, gikan bi ako sa eskwelahan tay. Mutuo ka tay nga sila tanan akong classmate na nga zero sa exam. Mo ba dong? Unya, ikaw dong. Palupig bagog ko. Zero sam. Bistok Tambayan Radio FM is a non-profit online radio FM on the net. It's free from all sources. Means we did not spend any dimes to build or create this radio. We used only our patient, hard work and sacrifice to create this station. This is exclusive to those Visayan Filipino dialect or to those who understand and speak Visayan language. Thank you for listening to our Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM online radio on the net. Ataw, anak! Boy, hindi ba malalim tong sapa dito? Mababaw lang po yan, kuya. Talaga? Lalangoy ako. Ito lang. Lalim pala dito, ang lalim. Diyos ko naman. Sabi mo kanina ang babaw lang. Mababaw naman talaga yan. Kasi nga yung pato kanina hanggang liig niya lang eh. Ay! Okay kayo! Max lang na. Di ka na sa mga Tubanis na walay mabuhat sa mga kinalihin nila. Tsura nila. Idol! The goal! Ang inday! Rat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 a! Kaya ka tete tatene! Manash! Kumusta mo diha? Hello! Hello to all the people! How are you? Pagkalala ko ninyo Jason. Just call me Jason. Taga Matina, Panging, Davao City. From Atena, Panging, Davao City.
Nagtrabaho ko sa parlor diya sa may downtown area. I work in a parlor shop here in downtown area. Wala na ko nakahuman og eskwela, oy, kigi. Itiwas yun ako ang akong pagka-beautician. I stopped in my education planning to high school, college, elementary graduation only. Dili lalim karon ang wala kay pangita o pangwarta. It's very hard to, find the job. No money, no job. No job, no money. May na lang kay gidawat ko ni Manay Biday sa iyang parlor. Until I inside the parlor, a funeral parlor, Manay Biday, and he accept me like a dog. Se ba, se. Kabalo naman ta ang kinabuhi sa bayot. Perminti lang pasakit ang mga laki. Yes, I'm a gay, I'm very etching in my heart. I'm aching very hard. Yes, very hard. I'm very sad. Yes. Ang akong boyfriend, nga si Boyet. My boyfriend, Boyet. Igo rin taon ko pangwartahan. Boyet is, like a snatcher, forgotter, bad guy. My money is gone. Oh my God. Where's my money, Boyet? Grabe na ako. Si Boyet ang gapnod sa kong kinabuhi at lahi pa di ay. But Boyet is the stagnant of my life, but it's very many. O dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. Yes, and this is the story of the stagnant of my life. O ginini ang hitabo. This is what happened. Binay, magpa-relax ko sa ako upaw. Sunod nung jigo. Naunsa man ka, oy? Hindi, ganahan ako sa mo parlor, Manay Biday ba? Di ba akong batong? Alam ka, balo ba yung kakadang kay mga keks, yung mga rin. Sa mali mo mga personal na gulay, Manay. Dili sa may mong gusto, ito na ipahighlight si mong upaw. Pero imong slacks man, kaysa una kay puti pa lang, karon brown na. Ikaw din, bagtas-bagtas, may magpulog ang buglanin pa. Grabe kay ka, marunong kagpuliktor, oy. Asa na ito kung paborito nga mutira sa... Si Jason? Kato. Kadala nga, son, Jason. Yes, Manay. Inuo ko, oy, oy. Ano sa may mula nagputi-puti, ana? Ay, in my face. Uy, nagkuhan ko yung nagmascara. Uy! Hello, Tito Diego. Lola Diego, nana. Gusto mag-lolo, Tito. Tip na yun, 100. Ay, bagay ka ba? Bumbesyos kayo ka, tiguanga ka ba? Ano ko ni mo, Tito Diego, bakit galante yung kaayo ka ba? Ano ko napansin ni mo? Tito Diego? Siliyoy, patakal kuya. Bro lang ka kuya. Ako ba? Sabi niyo, English ba? Naman ko, hindi magiguan pa rin. Ayun na, Manay. Uy, di naman na kuya si Tito Diego. Basta man di ay.
Ay, grabe kininiingkoy. Ingko? Binawan na, bawian. Tiguan na kayo ng ingkoy. Grabe sa kayo. Uy, mura na tag-igsoon ba? Mura na ka kung bangod gamay. No? So, ali ko mo dyan. Binawan na dyan. Ayaw ko na anak, Jigs. Ay, dali, nagbiato na ng pagwapuan si Tito Jego. Pagwapuan na, sige na, bora na. Uy, o saan gusto ganin mo nga gupit Tito Jego? Baski ka lang magpagwapo sa ko, ha? Kanag sa tanaw ni mo. O sa Manindot, ako na lang yung pina-Tom Cross. Uy, Tito Jego, misusunod kay ka Tito Jego ba? Pero okay naman po. Sige, ato sulayan, be. Dali, bakit? Bahala diri man na, kung yung manghipos diri. You can go. Sige. Bye-bye man na. Bye-bye. Pag-ayo ha, mga iyot man na. Uy, palirabay yung taon diri. Uy, may problema naman ay wala. Tsaka ko pasulod laing tao diri man na. Very good. Kamu yung ganahan kayo ko sa imo hason ba? Ang luyo ha? No problems man na. Bye-bye. Ingat. Okay, bye-bye. Ay, kapag ang magbuhok. Ay. Nilig sa ubi. La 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 la. La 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 la. I can see clearly now. Hey, sweetheart. Why, sweetheart? Dali. Sino ka ba na yun? Tingin sweetheart, ha? Kaya po, okay, short pa. Ay, sa kiss niya. Ano ka, sweetheart? Saan naman po? Ay, naku, mga yun sa nag-flirt. Hindi ayos sa ikaw ba? Ay, nagot mo ka, sweetheart. Hindi ko na may nag-iitis milya. Hoy! 3,000 agad-agad? Sige, din lang. Wala ka na lang kayo. Ay, ikaw pa maninuot ko ka tayo. Samok. Ayaw ko alaan pa. Samok ay ka ba? O, 3,500 o. Ganahan nga hagubi. Ikaw ba? Terus kan makan. Ba, sigan jagan. Semakan. Ikaw si kondi ha ba? Si third pala, ka lang yan. Si kondi, okay na ka doon? Okay na ka? Maluksot din ako ng apple mo. Si kondi. Ang malabon ha? But, gusto man, sila ka pangutang ba? Advance akong 5,000 manay, mi. Ay, ko kating-kating. Manay, nagsakit ang akong lula. Sakit sa imong lula? Mga doon yung naging tanga lang kuhan ha, yung kauban ha. Para maging isa. Kuya, uy, sakit ang iyong lula lagi. Pinagtong kuhan, atong Japan, meron itong gitangan. Kanta ka ibon. Ay, si kuhan ha, sobrang nakakaayo. Parang kapalo, so nasa mo tanim mo ng kwarta, son? Manay, uy, kapalo rabi ka income na to, Dre. Iwan pa ba na itong kurinti o tubig? Sige, pasino ako, manay. Sige, pasagdan na lang ako. Masyutay-tay itong ako lula. Muna po lagi na nyo, madugay kami. Muna kayo nanitabok kabaw, ano? Ilan may mong Ramon? 5,000. 5,000? Papatay na kita mo. Yung kuwalang lang ako. Galaw-gawa ni May. Saan ka bayuta ka? Uy, ikaw. Odra, 1, 2, 3, 4. 5. Ay, salamat naman. Basta kayo mo na ilisan. Meron ba ka sa sadsaan, ha? Meron ba ka sa sadsaan? Away ta. Abi na lang. Bayaran ako na, uy. O baka nito na ayaw akong nanay. Pag maayo siya, bayaran tika. Hindi siya maayo, dito ka bayaran. Ito niya, Agi. Wala makalijote kay imong kalinturan ni mo. 34. Uy, 43. 43. Ay, wala na. Uy, nagpa-doktor, medyo ko kay Doc Jonat ato. Siya kaya, check up ato, 43.5 pamanggani. 2?
Bitaw, magharap lagi ito, Jason, ha? Lagi, uy, salamat yung kay Manay. Sige, Sige, talaga ng langit. Tarong nga ito yung mga nanay dito. Ay, mga itong kwartaan eh. Sweetheart! Ako sa mga uy, nga nang isang mga high blood kay Kaya ko kami 5 mil, Levi. Ano sa man mong polo, sweetheart? Ano naman nag-inspector? Ako na nga ba? Saan yung problema ni mo, Jay? Saan yung problema ni mo, Jay? Ha? Walo kayo, tekulo, akong cellphone, nahulog at kalamay, nabak, patok-patok kapatang. Akong cellphone ako nito, ayaw niya, mahal kayo. Sweetheart, if I know, wala gina, sige, video-video babae, ta. Sige, video-video babae. Diyan ka. Ay, maluday na ako 5 mil dili. Sere. Ay, di ko mapakita. Pakita sa nang imo. Ano na mo 5 mil, diyan ka. Okay, kumain ko. Mulakaw ka? 1, 2, 3, 4. Ito ba? Sayang ko. Kaya, ambil pa ko ni mo. Saman, yatang ka. Okay, lagi na. Lagi kay kaswitan ay ginakablit lagi ko di mo. Stay namin si Gawel, si Gawel. Lain ka lagi pa. Sige ba? Yata kagina ko ni, uy, kaulat. Yata kagina mag-istoryahan na isa. Lain ka ba? Igor ka mula ka. Kanya, makakuha na gigagwarta, no? Kay, isibat na dahin ka. Ano, muy-boy ka? Muy-boy ka? Ha? Dili, uy, lahi, magkatong. Magbuwag na kung maunang istoryahan. Lahi, magkatong kong ex na si Saldi. Balik ko siya kong ex, Saldi. Kung hindi ko ato, na naman to, happy naman to siya, na-prenup na ganito. Tapos luno na to siya. Baba! Ano kita? Huwag kayo plano, anak. Ako lang kayo plano. Ay, sure ka? Sabi mo, hindi naman nahatag na yung single Hatag ko ni basta. Gusto niyo na sa gutag-gut. Hindi mo nahatag na ha? Ano, saan mo lang Ay, okay, Ano na, day? Deal. It's a deal. Sama mo masulti niyo mo. Asa naman ka mo anto? Wala ito lang ko. Ay, sa dagiti sa. Dagiti sa. Asa na ka? Uwasa na yung pulo. Wala na mga inspector, Ana. Ay, wala na ba? Suya na kayo, inspector. Wala mo sa komple mo di mo tagaan, Jay. Ha? Ang komple mo di mo tagaan og kanay polo. Asa naman ka? Ikalis Colombia na ako polo do. Tira ka. Kapoy na kayo ka. Uy! Siluso kay ka. Kauna na yung. Patay ka, ha? Isa man to siya, uy. Marami to siya nag-inspector, ay. Manay, pasalo siya ko, manay. Asa na ako si Comel ba yun? Wala pa manayo ang akong nanay. Malayo ka. Uy, ginamiyat kita. Ulay na kapit pa. Ginamiyat ang sukaws na. Pag paayo na ang Puro akong... mo may kempet ba? Pumayo na akong wawa. Taga-alta kayo. Wala pa na siya na ayo. Lula ba? Sa may sakit yun alam niyo mo. Lula, tulo naman nakabulan. Uy, complicated ka. Ayun din na ako. Prostate cancer. Wala, wala may prostate cancer ang babae. Ano sa tayo ni si Manay? Magbubutang na din. Buti ka putangan ng prostate cancer niya. Ay, putangan natin. Para magsakit pa siya maayo. May pautang na sadbi. Ang sobra na kayo na kayo. Mong 5 mil, ha? Katong sa Japan, magyutangan na, wala ka kabayan. Katong sa Atbang, magyutangan na, pag mo kakabayan. Daghakay ka magyutangan na pagkakabayan ba? Ako 5 mil. Napakay 3 mil, gigirang ako ah. Kuya, pito ka kayo mag-taxi ka, pag wakay kwarta, minginungan ka kay Cecilio, kuya ka ba magapangayo sa kuwang 100? Manay, o sige ka din. O, naikon, o 20, o. Saan na ko lang 20? Katong akong giyutang amahan mo ka na lang usa. Pagtarong, ha? Manay ba? Wala naman yung ko nag-char-char ni mo. Manay, uy, pasalo. Sobra na kay Kason. Palayason dito ka na ko sa kong parlor. Ha? Manay na yung customer. Uy, Sheena. Hi! Ay, gupagin mo, Sheena. Uy, tali. Pasensya na ka, Sheena, ha? Kaya nag-practice mi ni Manay. Uy, mag-drama kay mapil mig kuan.
Gusto na? Na may event? Ako ni drama katong ko handusanan, uy. Hala, uy, sige. Handusanan sa duha ka, Bitoy. Ako ni Ato. Kaya pagapahan, Pwede ka paribanday? Ay, uy, basta ikaw niya na kwarta. Pwede tayong yapon na. Ay, uy, di na masugot si Kuan. Uy, di na masugot si Manay. Basta ko na siya mabayad na juga, te. Sige na, te, ha? Kay, para na po ko'y halin ba? Makabawi ko kay Manay. Ikaw ba? Wala, di ko customer. Ako na siguro ni. Sige, uy, ganyan gani ko. Hay, na ganyan kong kamot si panggupit. Sige na, talin na kay gupitan na, tika. Sige, tarong nga, ha? Sharon! Ay, bongga! Wow, nice. Unahan ko, day. Uy, gwapa na kayo ka, te. Ana lamang. Ay, day. Makakrush yung itong may sinut-not ni mo. Ako ba? Ay, pag-anak, good way. Asa ba ka mo adto nga ng pagwapa medyo kayo? Mo na ako laki. Anan, tapos, Ay, mo nito sa Manila? Ay, isuri sa People's Park para makabalus ka. Dala ba kanya luneta, di ba? Ano na siya? Wala pa. Uy, isa. Ano sa kabalak mo? Gusto ko mag-gimmick sa kadiyot. Gusto ka makuyot na. Kasi may kaubanin mo. Magaling na, mangita ko kuhan, kauban. Ikaw takong gusto ko yuban. Kung gusto ka. Ay, okay. Gimmick naman kaya. Let's go. Let's have fun. Ay, wala na tayo. Nagsuli naman ko, eh. Dito rin mo mahubog. Dapat ko sa kong boyfriend ba? Si Boyet. Kaya makadaw itong kartano ka. Musibat na dayon mo. Kaya mga lucky ba? Diba ka dayon? Ako pa naman sa ganito ang spaghetti. Yun yung mga ginikaon. Ang kwarta rin yung nag-iapas. Kandakan. Kinagiban na. Diyo na kwarta. Babasin saon. Saan na lang ako hindi. Nandiyo kay problema, friend. Kung saan man yung problema, B, dali. Basin katabang ko. Ay na ng kwarta. Ay, wag na ako problema, friend. Sakit ako ni. Nagkanaging nadungan na naman, pero... Friend, tumawagin ko, friend. Huwag mo ba ikatabang ni mo? Uy, nga kwarta kong ma-offer. Ay, naku. Natsuli na dyan ko, ay. Muli na lang ko, ay. Gapon na yung sense na akong paggawas. Gabilar-bilar lang ko. Ano ba? Natsuli na dyan ko. Matug na lang ko din sa lamisa, uy. Ayun, di ako. Tara. Ihatod ka sa inyo. Tara, nalipong na ko. She's a very kicky girl, the kind you don't take home to mama. Asa man ni friend? Girlfriend, uko nila ako sa balay, uy. Asa man ta? Lain man rin sa manibig mo. Inom kong tubig, eh. Asa man yung water is not safe for drinking. Asa man? Asa man lang sabon mo ilingin man yun. Saan yung bayot na? Asa man yung lugaran ni? Na may jacuzzi, di ba may tubig? Tulog lang sa kadiyot-diyot. Ay, laban ang ulo. Nagkakay kong problem. Grabe. May nibanganan niya. Bayot lang. Friend, what's my bubuan naman po ni mo? Ay, dali mo. Ano kang ilinan mo? Pagod ka sa kadiyot-di. Tama na, friend ba? Ay, anak, good bro. May tawil. O, kana lang sa gamit ka. Grabe mo na towel kahit makaya mo rin naman yung trapos tiil. Hindi lang naman kanigamit, ano. Basta ko kanina ba? Salam na, uy. Ay, naman yung salida na lang TV. Pag nga nabi, ew. Ano, ha? Sige.
Sa ka na salida? Uy, pagkarap ba? Ayaw sa di lang good na good. Ikaw good ang pag-ana ba? Natulog na lang ko eh. Kasi di malaki pa ka, ana. Ay, di ko kakita-kita. Kasi tinudoon ta karon. Sige. Malamabiyakod ko. Sige ka. Ayaw, ana. Eh, sure ka. Sureness. Ano yung laki na yung gusto ha? Yes. Kung pakalalaki ko karon. Sure ka. Magpakalalaki ka. Ato na diri, miss. Ano? Gusto na mo laki ko karon? Ano yung Johnny Bravo? Hindi ko sa hospital, ano yung? Bayaran lagi ti kato manay, promise, okay? Ay, nasa ko sing nakaroon. Usaon man ako na, di. Wala man dugay kabali aning. Usaon man ako na. Sheena? Sabi ni Bayhana ni. Ay, regular customer nato na si Sheena. Ay, girl, si problema, girl. Girl, buntis okay. Kunangin giniti mo sagit ka diya. Ilong pasok, Bi. Unsa? Buntis ko. Unsa? Uy, kasi may amahan. Sa mana na, day. Paano mo ka, friend? Uy, ikaw ba akong di ka ring daw natin Ay, gabi na aking adlaw lang. Kasi last week pa. Ayaw kahan mo i-feel. Patay na mga buntis, day. Wala ba yata nagkuban election ba? Ito na yung adlaw ay laing kalagi. Pagkita nagboto, nagpabot. Sa pagkin ni Jason. Manay! Nagboto ka, pagkabuntag, pagkagabi, nagpaboto pa juga? Wala ko kabaluan. Wala nga ako ay magayon na. Ay na juga, ani. Mamatay. Usa ko na ito ni. Ako dyan yamahan, anak. Hindi na pwede sa alang gata na lang. Wala ako yun na. Siya, pagpabayot-bayot na na ikang bayota ka. Barako na ikang dako. Muli na style ninyo magpabayot-bayot mo. Ikaw po, day. Wala naman yung kagwapa, nagbaga, nagpapunidi, bukaan, agay. Uy, manay. Ay, pag-anak ba? Mas laki na ba kang naong sa ako? Kami ito yung 5 mil, be. Kami ito yung 5 mil, be. Maningil. Maningil naman. 5 mil, be. Kung ano ka, mabuntis magkano, magkano ko 5 mil? Tabangin ko. Tabangin, suluhan na. 5 mil na ka mabuntis, anak. That classic sensation sent Tabodo lang, day. Nabuntis ko si Sheena. Ug ako ang amahan. Pero di ko magpakasal niya, no? Siyempre, kung mga anak na, at imanon ako ang among anak. Nalipay na lang po ko at least. Makakita kong liwat na ako. Laray mong lolo!
Bakit? Ang kulit-kulit mo naman. Tay, buntis po ako! Buntis po ako! Tanga! Alam mo ikaw dun, tanggap ko yung pagiging bakla mo. Pero huwag mo akong ginagago, baka masuntok kita. Ay! Okay kayo! Ataw, anak! Kik! Hoy tao! Sisip-sipin kong dugo mo! Manananggal ako! Tinga! Ayaw mo yatang maniwala! Manananggal nga ako! Sisip-sipin ko dugo mo! Sige, kung totoong manananggal ka, ipatingin mo sa akin yung birth certificate mo! Ay! Okay kayo! O siyempre, pasalamatan na ito mahingala, wala laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mahingala, nagbaligya, kiniog mapus lang kay nga mga butang, maayong butang. Mga gamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na asa sulod, mapalit ni sa ilahang mahingala. Nindot kayo ni imong arinula mahingala, no? Mapalit usab sila mahingala ang mga RTWs ng mga barato lang. Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Preaning ang heel na asa tubangan. Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahingala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahingala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, mga prutas na apple, na cherry, karon na gulay kana na po upo. Pero mahingala kining cellphone nga ginama sa buhol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani mahingala. Kay kini triple SIM, ha? Tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagbaw. Lain nga number, no? Tulo ka SIM. Unya kini mahingala doon na ni radio, doon na TV. Ha? Doon na pagay di plansa pagay ni mahingala. Di plansa ni kay muinit pa ang baterya ni, pwede na nimong maplansa. Sa imong buto. Ha? Unya kuyaw ni mahingala, kuyaw ni nga cellphone kay kung kawato ni, ha? Unya malayo ni sa taga mubuto ni mahingala. Ha? Oh, pwede pa ni himong detonator mahingala kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanang mahingala, gamit kay kini mahingala nga cellphone. Kay kining cellphone na mahingala, kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mahingala, gihingan lang kini og Nokia. Oh, Nokia mahingala, busa. Unsa pa may gipabot ninyo mapalit kini mahingala sa Takoy Merchandise. Mapalit kini kung doon na mo'y kwarta. Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak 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 Tambayan Radio FM. Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM. Plus the official uplink from this location. Anchor Studio Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. Hey, this is Rihanna. Hi, this is Usher. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Yellow diamonds. Starships. Sometimes I get a good feeling, yeah. Hardcore vibes that
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Your one stop for non-stop hit music. This is the Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ako palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw gagawin mo sa babae sa atong radyo stasyon. Bisa Tambayan Radio FM sa online o sa internet.